Si Jesucristo diha sa Katesismo sa Pilipinong Katoliko kon CFC. Unsay mga timailhan sa talagsaong pagkinahanglan kang Kristo sa Pilipinas karon. Ang kauhaw sa personal nga pakigsuod kang Kristo nga mohatag og kagawasan sa mga dinagdaog o gilupigan. Ang pag-ilag kang Kristo inanay sa tibuok nga kinabuhi og magkalahom nga pakigsuod ni Jesus Ebanghelyo nga nakig-uban kanato karon sa daghang paagi isip na banhaw nga Kristo. Dugang pa niya na ang pag-ilag kang Kristo nakulugan og pagtugyan sa kaugalingon ngadto kaniya isip tinun-an. Atong hibaw-an si Jesus pinagi sa mga buhat ingon man sa gipadayon niyang pagbuhat. Busa kinahanglan tun-an ang kinabuhi og buhat ni Jesus nga gisaysay sa Ebanghelyo aron motuo nga si Jesucristo mao ang Ginoo. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 11. Nganong nahimo mang sama kanato ang Dios diha ni Kristo? Mahimo nga sama nato ang Dios diha ni Kristo tungod sa iyang una, pagluwas kanato gikan sa kalipnan sa sala. Ikaduha, pagpadayag sa tunahing gugma sa Dios alang kanato. Og ang ikatulo, maayong sumbanan isip dalan kamatuuran og kinabuhi makaambit kita sa kinaiya isip mga anak sa Dios. Si Jesus ang pinalagang anak samahan nga puno sa Espiritu Santo hingpit nga nagtuman sa taha sa pagkapropita. Una, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, inubanan sa matimaan o katingalahang mga buhat. Og ang ikatulo, gilig-on pinagi sa pag-ula sa dugo. Gisangyaw ni Jesus ang gingharian sa Dios nga miabot na pinaagi kaniya apan pagahingpiton pa sa katapusang panahon. Kining maong gingharian nalangkob sa tanang panalangin sa Dios ng presensya diha sa katawhan ngayang giluwas gikan sa sala og alang sa may gugmaong pag-alagad sa usag-usa. Giunsa ni Jesus pagsangyaw og pagtudlo ang gingharian. Gisangyaw og gitudlo ni Jesus ang gingharian una uban ang kasiguruan kayang gitudlo lamang unsay nadungog niya gikan sa mahan. Kaduha, uban sa otoridad kay misulti siya gikan siyang kaugalingong ngalan unsa iyang nahibaw-an sa iyang kaugalingon. Og ang ikatulo, uban sa gahom kayang giangkon nga siya anak sa Dios kinsa iyang gitawag nga iyang Aba, Tatay. Si Jesus nagbuhat og daghang mga milagro, mga timaan og katingalahang mga buhat sama sa pag-ayo sa masagiton, sa mga giyawaan, pagbanhaw sa patay. Pinaagi nini yang gidapit ang tanan sa pagtuo kaniya og sa pagkatinun-an aron pagtukod sa gingharian pinagi sa paglagad sa usag-usa diha sa gugma. Unsay gidangatan ni Jesus isip propita, gipatay siya sa kaugalingon niyang katawhan sama silang gihimo sa bang mga propita. Unang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 16. Ang Dios sa atong katigulangan mibanhaw kang Jesus kinsa inyong gipatay pinagi sa pagbitay kaniya sa kahoy. Buhat Kapitulo 5 versikulo 30, Kapitulo 10 versikulo 39. Nganong gitawag si Jesus og manluluwas? Sa wala pa siya mataw, ang bata pagatagon og Jesus kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mateo Kapitulo 1 versikulo 21. Ginoo, pinagi si mong krus og pagkabanhaw, giluwas mo kami, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Pinagi sa paghatag kanato og gahom, pagbuntog sa sala, ang gamot sa tanang dawtan nga atong nasinati. Gitawag kita niya aron pag-angkon og pagbansay isang grasya diha sa atong mga buhat, ilabi na ang pagbuhat sa kaangayan ug kalinaw. Si Jesus nagpalingkawas kanato gikan niini pinagi sa pagbutyag sa datang galamay sa una, bahandi nga molipon. Kaduha, kakug ug kadawo sa tao nga way katagbawan. Ikatulo, katalimbanong pagbinaot nga modagdaog og molupig sa uban. Og ang ikaapat, nagpasulabing pagtagad sa litra sa balaod nga naghimo bisan gani sa balaod sa Dios nga sigpit og bugat nga tumanon. Pinagi siyang pulong og panag-inan, si Kristo nagadasig sa tanan sa pag-awat sa landong mithi sa may gugmaong pag-alagad. Pinagi sa pagwagtang sa kangit-ngit og pagkawalay alamag og kawalay pagsalig sa pagtugyan niya kanato sa kahayag sa kamaturan
og paghatag sa kulugan og bilis sa kinabuhi bisan taliwala sa mga kalisdanan. Ang balang kasulatan nagbatbat og tulo ka batakang kamatuoran kabahin sa persona ni Jesus. Siya, una, matuod nga tao sama kanato sa tanang butang gawa sa sala. Hebreo Kapitulo 2, versikulo 17, Kapitulo 4, versikulo 15. Ikaduha, matuod nga Diyos, ang tunhayng pulong sa Diyos, ang bugtong anak samahan, puno sa grasya og kamaturan, kanunay anaa sa kiliran samahan, ngayang gipaila. Juan Kapitulo 1, versikulo 14 og versikulo 18. Ikatulo, usa sanglit usa lamang ang magpataliwala sa Dios og sa katawhan. Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5, sa dili mabahin. Sa pag-abot na sa hustong panahon, ang Dios mipadala siyang anak, gianak sa babay, na tao sa balaod, aron pagluwas niadtong naulipon sa balaod, aron sagupon kita nga iyang mga anak. Galatia Kapitulo 4 versikulo 4 hangtod 5. Si Simon Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa buhing Dios. Mateo Kapitulo 16 versikulo 16. Sayon bang masabot ang pagkatinuod sa Dios o pagkatinuod nga tao ni Jesus? Ang simbahan hinay-hinay nakabatog igo og tin-aw nga pagsabot nga misangpot ngadto sa pag-umol sa krido sa Nicea. Usa ka Ginoong Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak ulay sinugdan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag ka kinaiya samahan. Ang konsilyo sa Calcedonia mipuno sa pag-ingon, gianak samahan sa wala pa ang panahon, kalabot siyang pagka-Diyos, og sa kalayhi ang mga adlaw, alang kanato og alang sa atong kaluwasan, na tao gikan ni Maria, ang ulay nga inahan sa Diyos. Taliwala sa maing balita, ana ang krus sa kaluwasan ni Kristo. Ang krus mao ang timaan sa Paskohanong misteryo ni Kristo, pagpakamatay aron mo bangon sa bag-ong kinabuhi. Kinsa katong buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon, magpas-an siyang krus adlaw nga tanan, og mo sunod kanako, kay ang magluwas siyang kinabuhi, mawad-an hinuni ini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi, makakaplag nini. Lucas Kapitulo 9, versikulo 23 hangtod 24. Giunsa pagsumada ni San Pablo ang Ebanghelyo. Gisumada ni San Pablo ang Ebanghelyo sa pagingon, si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan. Gilubong, gibanhaw sa katulo ka adlaw, sumala sa kasulatan. 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 5. Among gipadayag nga si Kristo gilansang, usa ka kapandulan sa mga Hudiyo o kalibugan sa mga Hintil, apan alang ni atong gitawag, mahudi siya o mahintil, si Kristo mao ang gahom sa Dios o ang kaalam sa Dios. 1 Korinto Kapitulo 1, versikulo 23 hangtod 24. Si Kristo nagluwas kanato, dili lamang tungod ka nag-anto siya sa lawas, kundi tungod sa iyang hingpit nga gugma sing amahan og kanato. Ngayang ipakita diha siyang mga kasakit og kamatayon alang kanato. Si Jesus nagpasakit og nagpakamatay nga gawas nun, og siyang kabubuton aron pagtuman sa misyon nga gihatag kaniya samahan. Sa mismo nakakita sa katumanan sa mga panagna sa daang tugon, mahitungod sa iyang pagtugyan sa iyang kinabuhi nga lukat sa kadaghanan. Marcos Kapitulo 10, versikulo 45. Ang atong manunubo si Kristo Jesus, misakripisyo sa kaugalingon alang kanato, aron pagluwas kanato gikan sa tanang dili matarong og paglinis alang kaniya og sa katawhan nga iyaha, andam sa pagbuhat unsay matarong. Timoteo Kapitulo 2, versikulo 14. Ang krido nagpadayag og 5 kabuhat sa makaluwasnong sakripisyo ni Kristo. Siya gisakit, gilansang, namatay, gilubong, og nanaog sa mga minatay. Si San Pablo naghulagway sa kaluwasan nga gibuhat ni Kristo Jesus sa 4 kalakang. Una, si Jesus naghalad og sakripisyo isip pari og biktima. Ikaduha, aron pagbayad sa atong mga sala. Ikatulo, nagmugna og bag-ong kasabutan tali sa Dios sa iyang dugo. Ikaapat,
alang kanato og alang sa atong kaluwasan. Si Kristo nagtubos kanato sa duha ka panukarang buhat. Una, yang gikuha ang atong kagalingon sala pinagi sa kaluoy og pagpasaylo sa Dios, og ang ikaduha, yang giuli ang katarong sa tawhanong buhat nga nagunob sa atong mga sala pinagi siyang mahigugmaong buhat sa paguli. Tungod sa hinugpo nga panag-alayon uban kanatong mga makasasala, si Jesus gagawag tang sa sala sa kalibutan. Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Isip alagad nga nag-antos nga gitagna ni Propeta Isaias. Ang makaluwas nga kamatay ni Kristo lahi kaayo sa uban tungod sa iyang una, pagkamalukpanon nga nagtandog sa tanan. Kaduha, nagtanaw sa kaulahian hangtod sa kinabuhing dayon. Ikatulo, nagahom kanato sa pag-ambit sa buhat sa pagluwas. Si Kristo wala magpakamatay sa ato lamang mga sala kundi alang sa tibok kalibutan. Busa, walay kaluwasan gawas gikan ni Kristo. Kinsa sa bugos, objective, nagluwas sa tanang makasasala. Pinaagi siyang mahigugmaong pagtuman sa kabubuton amahan o siyang gugma siyang katawhan. Nga gitawag sa tinuod nga kinaugalingong paghinulsol sa sala o mahigugmaong pag-alagad sa sikatao. Nganong gipahimugatan sa kasulatan ang kaluwasan pinagi sa dugo ni Kristo. Diya sa daang tugon ang dugo na kulugan og kinabuhi, paglinis sa sala og silyo sa kasabutan sa Dios. Diya sa bag-ong tugon ang dugo ni Kristo naghatag og bag-ong kinabuhi, nagwagtang sa sala sa kalibutan og nagtukod sa bag-ong kasabutan. Si Jesus balang ang nagluwas kanato? Dili. Kayang amahan mao ang nagpadala siyang bugtong anak aron pagtubos kanato gikan sa sala og paghatag kahulugan og tumong sa atong kinabuhi pinagi sa linamdagang kahiusa sa Espiritu Santo. Busa ang atong kaluwasan sama sa kabuhatan og sa atong pagbalaan bug-os nga buhat sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak og Espiritu Santo. Unsa may gipangayo kanato nga buhat sa kaluwasan ni Kristo? Kita gitawag sa kalawom nga pag-usab sa kasing-kasing, diha sa pagsalig sa Dios ato may gugmaong amahan. Kinsa ang nagtisok sa atong kinaiyahang dignidad ug bili, ingon man usab sa tanang mga tao og nagtawag kanato sa pagsunod kang Kristo, iyang anak, diha sa may gugmaong pag-alagad og pagpuyog-yanong kinabuhi. Si Jesus nagtulo kanato sa pagsalig sa Dios isip atong langitnong amahan, pagbaton og mas lahom nga pagsalig sa kaugalingon, pagdawat sa uban isip mga anak nga pinangga sa Dios og pagbutang sa tanan diha siyang tinuog luna og hustong bili sa matag adlaw. Si Jesus nagluwas kanato karon pinagi sa pagtandog kanato. Diha siyang linamdagang pulong sa kasulatan. Ikaduha, diha sa makaluwas nga timaan ang mga sakramento. Ikatulo, diha sa pag-alagad o pagsaksi sa iyang mga tinun-an sa katalimbang Kristiyano. O ang ikapat, diha ilabi na sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa matag usa nato. Unsay kalugan sa pulong si Kristo mikunsad sa mga minatay. Nagkalugan kini nga si Kristo sa tinuuray og himpit misulod sa atong tawhanong kasinatian sa kamatayon nga ang iyang misyon sa pagluwas malukpanon. Lakip sa tanang nangamatay una kaniya o nga siya ragayod ang manunubo sa tanan. Lakip bisan pagani ni adtong wala makadungog sa maayong balita. Diya sa Katesismo sa Pilipinong Katoliko kon CFC giingon, si Kristo nabanhaw og mobalik ngani. Nganong mahinungdanon man kaayo ang pagtuo sa pagkabanhaw ni Kristo? Tungod kay ang nabanhaw nga Kristo mauman ang iyawi sa atong kaluwasan o sa tanang tinuod nga kahiblaw nato sa Dios. Kung wala pa mabanhaw si Kristo, kawang lamang ang atong pagtuo. Ang pagkabanhaw ni Kristo dili lamang usa ka balita nga gitaho kundi kuyog sa pagpakatao, may labing mahinungdanong hitabo sa pagtuong Kristiyano tungod kay kini nagmatuod sa tanang gitudlo o gibuhat ni Kristo diha siyang pang-alagad sa katawhan. Tungod kay kini, una, nagmatuod sa tanang gitudlo o gibuhat ni Kristo diha sa pang-alagad sa katawhan. Kaduha, nagtuman sa mga panagna sa daang tugon. Ikatulo, nagmatuod nga si Jesus mao ang bugtong anak samahan.
Ikaapat, nagpaambit kanato sa bag-ong kinabuhi ni Kristo isip sinagup nga mga anak sa amahan. Og ang ikalima, mo'y sinugdanan og tinubdan sa atong pagkabanhaw. Ang suliran karon wala diha sa pagdawat sa katinuod sa pagkabanhaw ni Kristo, kundi anaa sa pagpuyo sa Ebanghelyo ni Kristong nabanhaw. Ang pagkabanhaw dili lamang nagmatuod sa mensahe sa Ebanghelyo. Ang pagkabanhaw mismo mao ang kinauyukang mensahe sa Ebanghelyo. Nagpasabot kini nga si Jesus milabang sa kamatayon ngadto sa bag-o hingpit nga may mayaong kinabuhi nga gipahigayon sa Santisima Trinidad og mao sa karon ang tinubdan sa bag-ong kinabuhi alang sa tanan. Ang bag-ong tugo nagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo sa upat ka paagi diha sa una, pagmantala sa Pasko sa pagkabanhaw o sa pagmando sa mga apostolis sa pagsangyaw niini. Ikaduha, mga paghulagway sa pagpakita ni Kristong nabanhaw ngadto sa iyang mga tinunan. Ikatulo, binaba nga hatod dawat nga saysay, tradisyon, bahin sa lubong nga walay sulod. Og ang ikaapat, saysay sa makasinatian sa unang mga katilingbang Kristiyano bahin sa presensya ni Kristong nabanhaw diha sa Espiritu Santo. Diha sa unang sulat ngadto sa taga-Korinto, si San Pablo misulat, si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, sa gilubong og nabanhaw sa katulo ka adlaw, hikitan siya ni Sipas og unya sa napulog duha. Ang nabanhawng Kristo nakita sa mga tinunan apan ilabi na sa makasinatian, pahimangno og sa makasulugan sa unang mga katilingbang Kristiyano. Unsa may bot ipasabot sa pagsaka sa langit. Nagpasabot nga si Kristong nabanhaw misaka sa langit aron molingkod sa tuo sa amahan. Kini usa ka makaluwas nga hitabo sanglit ang pagbalik ni Kristo ngadto sa amahan gikinahanglan aron mapadala ang Espiritu Santo dinhi kanato ingon man aron pagtisok sa paglaom sa atong kaugalingong maabot nga pagkabanhaw. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, si Kristo naghisgot sa iisa nga nagpunting siyang paglansang sa krus, pagkabanhaw o pagsaka sa langit. Nga nang mubalik pag-usab si Kristo. Si Kristong nabanhaw mubalik pag-usab sa parusiya, katapusang mga adlaw, aron paghukom sa mga buhi o mga minatay. Ang saysay sa kasulatan, bahin sa kaduhang pag-anhin ni Kristo, gisulat sa pinulungang apokaliptiko, paghulagway sa kulahian, og angay hubaron sumala sa tukmang pagi. Kanus aman mahitabo kining maong parusiya. Si Kristo tataw kayong misulti nga walay bisang kinsa nga nasayod nini, gawas sa iya lamang amahan. Busa walay kapuslanan ang pag-antos og usisa kung kanusa.